mo. Bro, kana unsa may topic nimo karon amigo? Kuha na topic na siya, question nga ang hugaw mahugasan ba? Mm. So, paminaw ni mo amigo, ang hugaw amigo, mahugasan dili. Ay, wala istoryan na to na dire. Naglaba ko puti oh. Ang hugaw akong gikuha kay di jud siya mahugasan. Ang nabilin katong nahugawan. So ang hugaw amigo, mahugasan ba ng amigo? Malimpyuhan ba na dili? Dili lagi mahali. Basta paglimpyo sa hugaw. Ang nahugawan ang malimpyuhan. Unsa ba ka? Limpyuhay ko no imo tayo, malimpyuhan ba? Sige, ang nahugawan. Unsa man ang unsa may limpyuhan sa nahugawan amigo? Ang hugaw. Unsa may limpyuhan sa nahugawan? Ang limpyuhan sa nahugawan, ang nahugawan. Unsa man nga pangutana? Ang nahugawan kay kuhaon nimo tong hugaw. Dili ba? Unsa may limpyuhan? Ang hugaw o dili hugaw? Ang limpyuhan lagi nimo kadtong nahugawan. So katong Kuhaon to nimo. nahugawan migo. Katong nahugawan migo, unsa may limpyuhan sa nahugawan? Ang limpyuhan sa nahugawan kadtong nahugawan. Okay. Para malimpyo na ang nahugawan. Sabot ka ng kulungan. Kadang migo. Ikaw. Ba, Unsa may limpyuhan? ito wag lagi ka. Sabi saya na ko nga tubag. Ang limpyuhan sa nahugawan kadtong nahugawan. Normal. No, okay na. Ang nahugawan migo, unsa may limpyuhan sa nahugawan? Ang nahugawan lagi, limpyuhan kay nahugawan siya. So may limpyuhan. Anong nahugawan ba siya? Ang nahugawan. Tungod kay nahugawan. Naihugaw ni tapot. Aso sa ato pa ang nahugawan, ang limpyuhan na ang katong hugaw. Mali. Unsay mali? Mali ba? Ang nahugawan, limpyuhan na siya, kay kuhaon ni mong hugaw. Lagi, Kung sa limpyuhan sa ato pa, nahugawan, ang katong nahugawan, mo pa limpyuhan kay ko ng hugaw. So ang hugaw mo limpyuhan na gikan sa nahugawan. Nakasabot na ka. Ang nahugawan, mo to'y limpyuhan, kay kuhaon ni mong hugaw. Ang hugaw, di ito ni mo malimpyuhan. Di ba? Okay. So, kanang tawag ni ang ano sabi amigo, unsa may atong mabasa di amigo, dapat ay mabasa nga ang si Kristo amigo gadili og pagkaon ani mga mahugaw nga butang amigo. Tubag na ko nimo. Tubag na ko nimo. Naagi ako tayo mabasa. Sama ni mabasa amigo nga ingon si Kristo amigo nga ang mahugaw dili pwede kanon. Levitico 11 versikulo 2 Si Kristo dai namulong ana. Uy, unsa man day nang giingon diha sa Juan 8:56 nga before Abraham was I am. Oh, siya nang Dios diha. Sa ato pa. Ay, ba? Nga kung gingon ba, si Kristo ba? Napay pamulong si Kristo nga tawagan ninyo, hingon siya na ang hugaw, dili pa kaon. Sa New Testament Nag-address kag New Testament akong tubag. Nganong magpamulong pa man si Kristo napulong naman. Mahimo man nonsense nganong magbawal pa siya naon ang Israel. For example, tingani, mubawal ka na kung ayaw kaon baboy, insultuhon ka. Nganong ingon man ko nimo ayaw nga wa man jud ko kakaon na. Unya kung magwali si Kristo nga ayaw mo kaon baboy, mahimo na siyang nonsense. Usa man si Kristo, wala si IQ nga magwali pa siya ay kaon og baboy bisag gitawag og already practices na sa mga Hudyo. Stricto pa kay Hudyo. Kaon kag baboy, putlan kag liog. Wala nga, mahimo siya. Nabay pamulong si Kristo sa New Testament nga ang mga hugaw dili pa kaon. Akong tubag lagi nimo,
nganong ipamulong pa man niya nga already practice naman. Naaba wa. Dito ka, di na kinahanglan balik-balikon. Ug na kay common sense, daog na, sabta na nimo. Naaba wa. Dito bag nalagita ka, ug na kay common sense, sabta na nimo. Wala mabasa. Giingon ta ka nga, paminaw ha, giinan ta ka. Nganong ilitok pa man ni Kristo nga mahug og way IQ si Kristo ana, wala say common sense. Ay mo ka og baboy, unya ang Israel already observed na nga fitful kay hindi mo ka og baboy. Unya magtudlo pa siyang di mo ka og baboy. Di siya makasabtan ana. Okay, medyo. Ikaw kung may muwali na ko ayaw ka og baboy. Mga apostol ayaw ka og baboy. Sa mga Dito lang. Ayaw ka og baboy. Unya imo kong tudluan, insultuhon ta ka, ikaw may gibawalan ana kay wa man ko gakaon nganong magwali man kanako. Unya ang mga parisyo grabe to. Moingon to nga, oy wa man ni kay eskwela tali si Ginoong Hesus, wa man ni kaalam kay magwali pa man nga wa man jud nga ana dinhi sa mga parisyo, di ba? Okay, Migo. Okay. Sa mga apostol Migo, kinsa pod sa mga apostol nagwali nga ang hugaw dili pwede pakaon. Nagwali. Okay. Si San Pablo usa ni anak. Okay, asa man mabasa na to Migo maningon si San Pablo ang mga mahugaw dili pwede kanon. Oh, ingon siya, ayaw paghikap samot ka kanon. Asa lagi Migo? Asa Sa sa sitas. sitas. 2 Korinto 6, 17, 18, basaha. 2 Corinto 6, 17, 18. Oh, 18. basaha. Akong i-contextualize na to ni Migo. Oh, basta kay ang imong pangutana, akong gito. Nga ayaw paghikap samot ka kanon. Reperado ba ni sa kanang ingon ni San Pablo, reperado ba na sa mga pagkaong gidili? Basaha. Kaya niingon man dili Migo sa 14 siya. Ayaw ka mo pakigiusa sa mga dili magtotoo. So reperado ko siya sa wala mo to sa Dios kaya muluhan na ni ang pagdaldal sa dili mo to sa Dios man. Lagi di mo basa ang teksto, basa. Gibasa na ko sa verse 15 na. Verse 15. Pagkauyon ba? Pagkauyon sa tanas. Asa man nagkauyon ang mga magtotoo, dili magtotoo. Managsama ba ang templo sa Dios o ang mga Diyos? Kaya kita ang templo sa Diyos. Nabuhi, ingon sa gisulti sa Dios. Nagpuyo ako o gikiban sa akong katawan. Mahimo ako nga ilang Dios. O mahimo sila ang akong katawan. Natana ko kay ikaw may nagbasa niya nga teksto, pangutan-on ta ka. Tubaga Nagbasa pagaling ko. Disisin. ning pili magka ng siswang. Kinahanglan Ako lang pangutan-on ta ka. ipag-realize ba? Dahil nilargo rin mo kami. Di, pangutan-on ta ka. Di, pangutan-on ta ka kay ning pili majud ka diha ka magsugod, pangutan-on ta ka. Kanang pag-ingon diha ni Kristo. Di jud magkauyon ang di magtotoo ug ang magtotoo. Si Kristo. Sa pamilyo, kanang pag-ingon diha nga di magtotoo o kanang magtotoo diha sa Biblia. Kanang Sa may si Kristo. mukaon na ba? Hindi kilahian ana ang gitawag di magtotoo. Di ba? Paminaw sa unsa may Kristo. Asay Kristo. Ba Pablo na bulong ba Pablo? Dili. Binaw. Kristo Pablo. Unsang tarantal ka dayon. Mensahe ni Pablo direkta na sa Holy Spirit na direct na sa Dios gyapon. Dili na ingon nga on by Pablo. Mao na siya. Okay. Yan eh, pangutanan ako nimo. Nabalik na ni imong programa ako'y mangutana ikaw na imong mangutana. Teksto mo. Ayo pagbuot lagi kay para di ka pangutanon, di ba? Ana na siya. Kining mga di magtotoo di ba mauni mga unay baboy sukad sa karaang panahon tubag? Yes or no? Kining mga magtotoo di ba di maunay baboy? Dili magtotoo. Kining dili magtotoo, di ba mauni sila? Kining mga dili magtotoo ba? Di ba mauni sila ang dili mga unag mauning mga unay baboy? Balik ko na ko pangutanas pagpatinaw. Okay. Kining mga dili kabalo na ko. Klaro sa viewers. Kining mga dili magtotoo. Di ba mauman ni sila ang dili mauman ni sila ang mukaon og baboy? Yes or no? Unsa to ang kanang mga dili magtotoo mauban na ang mukaon og baboy? Di ba mauning mga mukaon ug mga mahugaw? Yes or no?
Mali. Kaya ang mga magtotoo ni Kristo, nikaon na sila, igon sa gisugo sa Ginoo. Kanang giingon ayaw ba, tubag pagano ko. Ako pangutana, sukad sa sinugdan. Ang mga dili magtutuo Ginoo. Paminaw kadto na paminaw. Sukad sa sinugdan nga nabuo ing gitawag og kanang katawhan sa Dios. Di ba kining mga dili magtutuo og Dios nga giingon sa mga Israel nga mga pisot? Mao ni sila hilig kay mga og baboy, gitawag ni di magtutuo, yes or no? Okay. Explainan ta ka ha. Ang Sa gitawag tubaga pag kategorisal. Pabino, sa di man yung debate ba? Di man ko pa tubaga kategorisal, kadili man yung debate. Tubaga, ano ma-explain maka? Di ba tubag? Tubaga kay ngano ni-explain bitaw ka? Pabino, sa ba na? Balik na naman yun. Kaya hindi mo ang programa ko yung mga utana. Ang hitabo manggod mo, gusto kang magpadayag sa imuhang gusto nga ipadayag. Normal nga mangutana ko kay ikaw may mopulis programa kay Nagbasa raman ko Biblia. Ang binasa nga teksto. kanina, nakaripir sa mga tao na dili magtotoo. Pasabutan na, kamo ang giripir ana. Hindi mo gito magtotoo. Bulag mo yung simbahan na gito ko ni Kristo. Pabinaw ha, ang nahitabo diha, ning hatag og teksto nimo wa nimo basaha. Karon gusto man kang mo gitawag mo basa sa lain nga gitawag bersikulo, gisundan ta kas pagpangutana di ba nagkamang-kamang kas pagtubag. Kay nasayod ka nga ang mga dili magtotoo una sa mga Tingnaw lang ko ha, nasayod manggug ka nga mutubag ka yes ang mga dili magtotoo og Dios nga gitawag sa mga Hudiyo pisot mao na hilig kay baboy unya giingon ni Pablo nga ayaw mo pakigsandurot sa hingaon og baboy kanang mga pisot. Asaman mabasa dia. Asaman mabasa nga dili kanang ningon si San Pablo nga dili mo sandurot ang mga dili nga og baboy. Common sense man na siya kay gipangutana bitaw taka nga ang mga dili magtotoo sukad sa sinugdan mao na mga pisot nga mga unog baboy yo. Explainan ta ka paminaw ha. Paminaw sa. Explainan ta ka paminaw. Paminaw sa kay na-explain pa ko. Paminaw sa kay na-explain pa ko. Ito magka na-explain pa ko. Yan yo. Ang mga dili magtotoo mauni sila ang mga hingaon og baboy. Sukad pa sa sinugdan. Unya, ang giminsahian ni Pablo niini nga dili mo makig-alayon atong mga magtotoo naman ni iyang giminsahian ayo mo pagigsagol anang mga gitawag di magtotoo. Unya, wa jud kay na records Biblia nga ang mga magtotoo kumakaon og baboy kay si Pedro ning balibad gali buhat sis ayaw Ginoo kay wa ko nakakaon sukad sa akong pagabata. That's why nga gibalikan ta kag pangutana. Okay ra? Palipad dahil si San Pedro Migo sa buwan Diyos Migo. Balibad ay perting balibara. Wa di ka kabasa. O karon, pagbalibad ni San Pedro Migo, unsa may gitubag sa Dios pagbalibad niya? Ingon ang Dios sa iyang pananawon nga ayaw nganlig mahugaw ang mga butang gilimpyuhan na. Pero ang hubad ni Karon akong pangutana na nga senaryo. Kinsa may mo sunod? Paminaw sa. Paminaw sa Akong pangutana explain na ko sa nga senaryo. Kinsa may sunod ni Wanda? Ang Dios o San Pedro? explain ko sa tubag. Diha sa pananawon ang pulong sa Dios pananawon pa na wa pay kahulugan. Ayaw nganlig mahugaw ang mga gitawag og gibalaan sa Ginoo. Karon ang kahulugan ni Pedro kay gitawag man og ang kahulugan nga gipadayag sa Dios ngadto kang Pedro mga tao man. Ang imong gikaon pananawon mukaon day kag damgoron. Pero ang kahulugan ni Pedro mga tao man di nanganlag mahugaw. Mo na siya nga murag minus kadihang bahina mo na nga pasabton ta kagamay. Okay ra? Akong pangutana Migo, akong pangutana. Katong nakita ni San Pedro nga pananawon, base dito siyang nakita o base ito sa buha niya nakita? Pananawon lagi, nabay pananawon nga literal. Lagi ba? Nakita niya ang pananawon. Kung dili literal itong niya, kung siya mo ito nakita ni San Pedro, katong nasa abol, nasa mo dito, base ito siya nakita o base sa buha niya makita? Pananawon base sa pananawon iyang nakita. Pero ang kahulugan base sa iyang pananawon. Katong iyang pananawon ba, base ba ito sa nakita niya o base sa buha niya makita? pero simple kayo. Dayon paminaw sa tubag.
base sa nakita niya nga pananawon, dayon lahi ang pananawon ug kay naa na siya kahulugan. Sabot na. Pananawon versus kahulugan. Paminaw sa pananawon versus kahulugan. Ang pananawon kinahanglan pa na siya hubaron. Unya ang hubad ni Pedro, tao ang hinluan dili baboy. Busa ikaw nga wa agdaha ning kaon kay wa kay pagsabot sa ibang ibasa. Si Pedro ning kaon kay tao iya hangin. Itong nakita ni San Pedro Migo nga base sa iyang pananawon. Ayang nakita. Dihang giagda sa kaon, di ba, nibalibad si San Pedro. Kadi ko Ginoo kay wa pa ko magkaon og bisan unsang gilang mahugaw. Kanya atong tanaw na sila riha kaon ang gisgutan na. Karon pagbalipad ni San Pedro unsa may gitubag ko Dios, di ba? Ingon ang Dios nga gilunan nga ayaw isipan bisan unsa nga gitudlo mahugaw. Naghinluan at Ginoo. Akong pangutana, asa may tuuhan nimo si San Pedro ang Dios. Akong tuhuan ang Dios ug si San Pedro kay ang Dios nagpadayag kang San Pedro, dayon si San Pedro maoy ning hubad dili ikaw. Busa di ko mutuon nimo kay si ang Dios ug si San Pedro tuhuan kay si San Pedro. Yang libalibad si San Pedro. Yang libalibad si San Pedro ningon siya wa pa ko Ginoo kakaon og bisag unsang hugaw. Unsa gali toy response ni sa Dios Amahan? Mao lagi sa paghubad sa pananawon ang kahulugan mga Unsay response sa Dios Amahan? ang response lagi di dangan lag mahugaw o mga butang may gisgutan. Okay. Butang apil bulusay. Di na pag-ingon og pagpamina sa pag-ingon og dili na nganlan og bisan pamina sa ba? Pag-ingon og dili na nganlan og bisan unsang mahugaw. Ang pangutan na sundo nimo ang gingon sa Dios ug imo ning isalikway. Nag-explain pa bang ko? Paminaw sa maka. Di man ka maminaw sa explanation. Paminaw sa explanation para makasabot ka. Okay na? Go ahead. Okay na? Nadunggan ko nimo? Go ahead. Ingon ani. Sa pag-ingon sa Dios nga ayaw ganlig mahugaw, ning tuo ko sa Dios. Kay ang kahulugan sa Dios o ni Pedro, mga tao man sumala sa hubad ni Pedro. Ikaw ang imong hubad baboy, di ko motuon nimo. Ang akong tuhuan ang Dios o si Pedro. Gitubag takas pangutana. Okay. Kay tuon ka nimo ang Dios. Unsa may gingon sa Dios? Dili isipon ng butang bisan unsang mahugaw, isipon pa gyapon mahugaw. Sa kahulugan nga gihubad ni Pedro, nga tao ang di nanganlag mahugaw. Okay na, natubag ang pangutana. Lain senaryo. Kaning gingon sa Dios Amahan. Indog Pedro paggihaw kaon. Unsa ipaihaw ni San Pedro unsa ipakaon? Wa lagi inihaway diha. Dami ko man. Dagi. Unsa may ipaihaw sa Dios Amahan o unsa ipakaon ni San Pedro? Wa lagi itawag literal nga pagkaon diha. Wala ko mangutan. Dabay literal. Ang ako pangutan na ba? Naadri ho sa buhat. Sauna. What it? Ningon si ang Diyos Amahan sa verse 13. Kaya may tingog na mayroon kaniya. Ala Pedro, pag-ihaw og kaon diya. Ang pangutan na kung saan ipaihaw sa Diyos Amahan nga to kang San Pedro kung saan yung ipakaon. Ang pangutana lagi og literal ba o simbolikal ba? Wala lagi ko mangutan nag-literal o symbolical ba na? Kanang giingon di ana kanang giingon diya sa buhat J13 ala Pedro tinidog pag-ihaw og kaon diya. Unsa may ipaihaw sa Dios Amahan ug ipakaon ni San Pedro? Ang akong tubag lagi, ang akong tubag nimo
nga wala pa jud nahitabo dihang kinananay kay simbolikal man na. Wala giwa mo ko mangutan na bay kinananay na. Unsa yung paihaw dana? Unsa yung paihaw sa Dios Amahan ni San Pedro unsa yung ipakaon? Dito ka katubagon ana, mutuo ba ka nga simbolikal na, di na literal. Wala mo ko mangutan na simbolikal ba na? Ang simple na ko pangutana ba kay kung simbolikal na, kung simbolikal na dili literal. Ano man? Ano man? Dili, Ang Dios Amahan San Pedro pagsihaw kaon dia. Babagat ako, mutuo ba ka nga kana simbolikal? Dili ko motuog simbolikal na kay ngano man ang simbolikal dili na makaon. Yan lingkod man si ang Dios Amahan natindog Pedro pagyaw kaon dia makaon din naman ang simbol bayaw din naman ang simbol. Mao lagi mabasa na ko nga simbolikal. Unsa man dia ang ipaihaw sa Dios Amahan dia unsa ipakaon. Sige matabag. Mabasa na ko sa inyong Biblia nga simbolikal na. Awawa. Uyong ka nga. Ayaw na kung sana simbolikal ba na wala ko pangutanag simbolikal ba na kung sana ang akong pangutanag unsa man ipaihaw sa Dios Amahan dia unsa ipakaon niya ni San Pedro. Dili kay ningon mo kag dili na simbolikal. Karon, ug mabasa na ko sa inyong Biblia nga simbolikal na. Mauyon ka nga namali juga. Ay sa kadali lang ba ang akong pangutanag ko bagalang di ba ningon man paminaw ta ba di ba ningon ang Dios Amahan dia Pedro tindog ihaw kaon unsa man ipaihaw sa Dios Amahan ug unsa ipakaon niya. Buta sa konsalin. Dawat sa. Ug mabasa na ko sa inyong Biblia nga simbolikal. Maulawan juga anda sa mga programa niya katubagan na. Ulisot raman ka, ug mabasa na ko nga simbolikal na. Gitubag na mga utak Ano kita balik-balik. problema kung simbolikal? O dili lagi issue din kung simbolikal ba nang dili? Ang ato dili pangutana, ang akong pangutana. Sa may ipaihaw ni San Pedro kung sa ipakaon niya. Sa simbolo lagi ang ipaihaw mananap kay simbolikal man. Pero nay kahulugan kay simbolikal gali, paminaw. Kay simbolikal gali, paminaw sa kay gitubag ta ka. Kay simbolikal man kinahanglan kahulugan. Karon kay ang kahulugan tao may dili ngan lag mahugaw binalaan sumala sa hubad ni Pedro. Paminaw sa paminaw gingnan ta ka. Simbolikal man ay kahulugan. Sumala sa simbolikal nga pagkasulti ang ipakaon o ipaihaw sa Ginoo gitawag og tao. Pero kay simbolikal man di man literal na ay kahulugan. Sama nga si Kristo gisimboluhan og mananap karnero nga gihala dito sa halaran. Mao na nga nakasabot pa ka og simbolikal og literal wala di na kamkaw baboy tungod sa simbolikal. Mao na nga gi-challenge ta ka nga kung mabasa nako sa inyong Biblia sa inyong mga libro nga kana siya simbolikal muuyo na ka o bunyag na kag maghinusog lain pangutana kanang Sabot na ba ka? sa paminaw sa lain pangutana kanang giingon ni sa Dios Amahan nga tindog Pedro paghihaw kaon asa man dapit si Pedro mukuha og ihawon og kanon. Mao na pangutana nga di matubag kay unsaon pagkuha na mas langit to gituntun man. Oh, unsaon pagkuha mo na nga simbolikal gali kay ngano ngutana ka asa man dapit. Pahihawon man siya sa Dios Amahan. Pahihawon siya sa tingog sa Dios ningon tindog Pedro paghihaw og kaon. Kanya matod pa nimo, mananap na nga ipaihaw ni San Pedro ipakaon. Ang pangutana asa man si San Pedro mukuha og kaonon. Gitubag ta ka tungod sa simbolikal di jud kakuha si Pablo wa jud siya makuha kay gibalik man sa langit. Busa na malandong si Pablo, si Pedro. Si Pedro ba? Busa na malandong si Pedro. Nga unsa man to? Unya kay ang kahulugan sa simbolikal tao man. Karon magsupak-supak jud kang Pedro nya santo papa makanan niyo gahi kag ulo di ay. Okay. So asa lagi siya nagkuha og parahihawon? Di lagi siya kakuha kay simbolikal gani nay kahulugan. Madahan og di siya kakuha ngano man og di siya kakuha be ngano man gianda sa Dios Amahan nga payahon og pagkaon og di siya kakuha. Tungod kay simbolikal lahi gipasabot. Sabot pa kag simbolikal o literal. Ngano man nga gianda siya og pagkaon og pagkaon kung simbolik
Mao galing simbolikal kay pananahon man. Ay. Unya og mukuha siya wa pod siya makuha kay tuwa sa langit, gibalik sa langit. Karon. O karon. Pagkaroon ni Pedro ito nga, dili ko ginumukaon, di ko gumuyaw kay wala kuha ako, gakuan ko aning mga butang nga ugaw, delikay ko. Ang pangutan na, pag-ingon sa Diyos Amahan nga, ayaw isipa, ang bisan unsang hugaw, gihinluan na ka Diyos. Pag hindi mo man dahil ang dawaton, muyo na gana. Simbolikal mo yun ta. Kay matod sa inyong libro, simbolikal man tawang ipasok. Unsa man asa man giingon sa Diyos Amahan nga ang butang dili na isipon nga mahugaw base sa katong nakita niya naas pa nato o base sa katong wala niya makita sa naton. Base sa simbolo. Ang simbolo, ang kahulugan niya kay tao man. Oh. Mo na itubag. Amo lagi nga. Asa man unsa man aniya Kinsay giingnan sa Diyos Amahan nga ayaw isipa ang bisan unsa nga hugaw nga gihinluan na sa Dios. Katong naa sa panahon na yan nakita o katong wa niya nakita. Paminaw. Ang tubag diha, tungod sa simbolo, ang iyang nakita mananap. Pero simbolo man ay kahulugan, kung nakasabot kag pulong simbolo, wa na kay pangutana ron. Pero kay wa ka kasabot nga pulong simbolo, daghan kag pangutana. Unya musupak ka sa inyong libro, nga inyong libro nagingon simbolo na siya. Unya di na siya literal. Ang nakita higala, tubag ko kapinutan. Ang nakita higala, ang nakita mga mananap. Pero tungod sa simbolo, kinahanglan nato sabton. Unya ang pagsabot ni Pedro, ang pagsabot ni Pedro, tao ang di nanganlag mahugaw. Unya ang imong pagsabot, baboy. Kinsa may akong tuhuan ron. Ikaw nga dili apostolis ni Pedro o ni Kristo or si Pedro nga apostolis ni Kristo. Asay akong tuhuan, ikaw o si Pedro. Oo, himing duha amigo. Lain bangotan amigo. Kani tawag ganin ni ang gingon sa samahan amigo. Kani gingon sa Dios Amahan ba ayaw isipa ang bisan unsa nga mahugaw ang gihinluan na sa Ginoo. Unsa man ibutang ang gihinluan na sa Ginoo amigo nga dili na to isipon. Ang katuban ning naas panaton o katong wala sa panaton. Tao ang kanang tao. Sumala sa lugar. Unya, napay pangutana. Ako pangutan ba? Kaning giingon sa Dios nga ayaw isipa ang bisan unsang butang o mahugaw nga gihinluan na sa Ginoo. Ito ba ning nakita ni San Pedro nga as panaton na makita? Ang imong pangutana, unsa nang butanga? Unya ang tubagan na sumala sa kahulugan niya na unsa nang butanga, tao. Di na nganlag mahugaw o binalaan o di binalaan. O na nga natubag. Ang kanibang giingon ba nga? Ang kanibang giingon sa Dios Amahan nga dili mo to pwede isipon ang bisan unsang mahugaw. Ang pangutan na ana, ang katuban na sa gabalik-balik akong tingog. Laksungga kayo. Lakaw na ko kay Sangkas na. Sige. Singiyos ba yung balita? Sige. Kami ko Nasabtan na nimo. Nga unsa tong butanga? Sumala sa kahulugan, tao ang di nanganlag kuan mahugaw. Unsang butanga? Tao. Natubag ang pangutana. Okay. Ang kanagi ay naasa gitawag og panapton mga tao dahil meaning nga namigo. Kita ka kasabot. Tao jud sumala sa bersikulo 28 ug 29. Amen. Okay. Unsa mo reconcile ni Migo nga naay nakita ni San Pedro nga gakamang upat ka buktil. Dabay tao upat ka buktil. Ina kay bagong na tao, di ba upat ka buok ana mag-ana na bagong na tao? kana day bagong na tao. Unsa man na? Mura man nagtiil upat ka buok. Kamang na upat ka tao. Unya ang simbolo ko sa tao. Dili na ko gustutan. Kana day gitawag bagong na tao. Ana man ako?
Ang bagong nataot. Unya ang tao pod, uminutod. Ang tao pod gisimboluhan nagmananap. Si Kristo gisimboluhan og mananap, karnero, layon. Na, Ang tao pod gisimboluhan karnero kandeng. Di ba, nakainom-dom kami do? Aning anak na nawala ng sambingay ni Kristo, nag-aaso ni San Lucas. Singon dito nga, buot unta siyang mukaon sa mga laog, sa baboy, nga gilawag dito. At kay, unsa man to baboy, unsa man to, gibuhi to kay aron kanon, gibuhi karon patyon. Okay, tuloy. Gibuhi ito sa mga masinupakon nga mga tao sa Israel. Unya, wala po tayo mabasa nga diha na inside sa Israel. Okay. Layas na magalito siya. Dito sa Intel. Okay. Karon, pangutana ang Leviticus mo gigamit kang kinsa to gisubuan na mga Israelita o mga Adventist General Conference. Ibag. Tanan tao basta mo to Ginoo. Ako mangutanag tanang tao ba? Kinsa man ang gisubuan na mga Israelita o mga Seventh Adventist General Conference. Ibag. Mga katauhan sa Dios ang gitagaan na nga sugo Ay, wako. katauhan sa Ginoo. Nagilang Mga tao sa katawan Ginoo. ba sa Dios? Katawan ba sa Diyos? Ang kinsa aning duha, Israelita o Seventh Adventist General Conference. Tubadong lagi ta ka nga ang diglikli ang gisugo diha tao sa Dios. Ug mangkon kang tao sa Dios. Kinsa man tao sa Dios may go, Israelita o Seventh Adventist General Conference. Ang karaang Israelita ug ang modern Israelites. O ako mangutanag ang karaan pag Israelita modern. Sa modern Israelites for our time today, spiritual Israelites. Dili ba? So, mo yun na ka nga wala nabot ang General Conference sana kaya ang Israelita lang dyan. Basta muto ka Ginoo. Pero di ka muto, ay mo na. Sige. Naaman din yung sa gitawag na Leviticus 11:22. Basaho na. Makaon ninyo kining mosunod. Ang Diyos yung nagdeklarara. Anang klase sa dulon, timos, o apan-apan. Ang pangutana, naabay bisag isa ka book 70 Adventist gatuman na ni. Ang mga sa ubang nasod kay na may pagkao, na may mga culture ng mga una na. Okay, kay matod mo, ang pagsagis mo sa Ginoo, kumanon. Imo na ba ning nabuhat nga ikaon kag dulong timo sa gapan-apan? Mao ni ang tubag. Mao ni ang nakalamang namo kay naami gitawag freedom mo kaon mi di mi kasala di mi kaon di mi kasala saywa. Wa ko mga tanan gaba mo freedom. Imo pa ning gibuhat kay giingon man gyud sa Dios nga ang pwedeng kaunon ang dulon timo sa gapan-apan. Gibuhat nimo wa. Ubag lagi naami freedom nga mukaon o dili kay ngano Freedom. tubag sa kuminaw Sa sa Dios nga ang itugot kanon maguna sa Ginoo nga mao ni ang itugot wa man sila nga gibuhat nimo wa. imong pangutana wala nakauyon sa sugo sa Ginoo kay ang pagtugot lahi sa sugo. Kasi wala sa Ginoo nga mismo ang Dios naging no. Taon ninyo ning mosunod. Makaon niyo ning mosunod. Kanang klase sa dulon, timos, o gapan-apan. Karon ang pangutana. Gingi mo ni mo ni ang sa 70 Adventist wala. Ikaw may nagbasa ka na. Nagsabot ka sa pangutana, basa nimo. Gingon makaon. Gingon makaon, wala jud gikumpulsori nga isugo. Kay lahi man ang sugo o gitugot. Kasi Di ba? Lahi man ang sugo o gitugot. Di ba? Deklarasyon sa Dios amahan nga ningon ka nga ang naa sa Leviticus inyo nang giingon nga gisegregate sa Dios amahan ang pwedeng kaunon. Ang Gitugot mo, Dili, gitugot. mao ni ang pwede mao na. So katong gitugot nga kaunon, mo rin kanon ninyo. Kanya katong gitugot nga wala kauna, mo rin sa liwa ninyo kana. Ano na siya? Naaman din no. Dili, Kaon ninyo kining musunod. Ang kanang klase sa ganon timo sa gapan-apan. Imo ba ning gibuhat o wa? Tubag na ko nimo. Akong tubag. Ang gingon makaon ninyo. Wala singon nga kan ajud ninyo. Lahi man ang makaon ninyo ug kan ajud ninyo. Paminaw.
di mi compulsory kung mukaon, for example karning baka, di mi compulsory mukaon o di kay wa man ingon ang Ginoo nga kan adyo na ninyo lahi ang sugo ug lahi ang tugot. Sugo mo Dapat yan. makasabot ka ng dito mo magita ka ang tugot man o wa gitugot. Mao man na ang title diha di man kakasabot sa imong gibasa. Pagtuon sa gamay. Ang pwede So, o wala dili. ka katumanan Ang tugot sir. o Wala dili. ka katumanan Hindi ang sugo o gitugot. Kay ang sugo kuman na siya. Compulsory. Ake sa ato pa di ay. Sa ato pa di ay. Kung sugo sa Ginoo tumanon. Hindi nga sinabita kay pasabot ni mga compulsory siya. Okay. Lahi man ang tugot, lahi Okay. po ng sugo. Kami na Direta sa sugo sa Ginoo. Direta sa sugo sa Ginoo. Yaraan ang mga Ginoo. Ezekiel 4:12. Padulong kay 13. Mo na Ginoo. Lutuan ninyo kini alang sa ilang katubangan. Ginamit ang sugnod ang tayo sa tao ikanon kini ang naturta nga si Bada. Kasi og isugang pagayon ang Ginoo pag-ingon. Ingon ini kahugaw ang pan nga kanon sa katawan sa Israel dito una sa kanasuran din dito ko sila ipabihag pangutana. Gibuhat mo ni wa. Anong buhat ko man gisugo na siya tungod kay supakiro ng Israel. Ay Sa pagsuot ato sa pa Israel dahil supakiro. sa ato mo dahil kay Lakin Luga kay modern Israelite ko no. Pero ay pag-apil. Naon sa magkabapil makato supakiro. Baw gali nga ang Dios magtugyan na lang sa kadautan sa iyang katawhan paminaw. Mabitaw ka na sila dili na sila gitawag og genuine karon nga Israel spiritual kay gisalikway nila ang kamaturan. Ang genuine karon nga Israelites paminaw sa ang genuine karon nga Israelites mga kaliwat ni Abraham mga Seventh-day Adventist naman kay mao naman ni siya nagmatinumanon sa sugo sa Ginoo naman nila supak-supak. O napay lain migo. Napay lain migo. Sugo sa Ginoo migo. Oo. Sa Ginoo migo. Isaias 36:12. 36:12. Apan ng opisyal mitubag. Wala kami subuan sa among agalon aron pagsulti niining ngadto sa imong agalon. O kanimo lamang kundi ngadto usab sa mga tao nga anaa naglingkod sa paril. Sama kaninyo. Sinutan gayud og patanon sa ilang tae og paimnon sa ilang ihi. Pangutana gibuhat nimo ni wa. Ayo buhaton gitawag og kanang buhaton nimo tungod kay supakiro pakanon juga sa Ginoo basta supakiro ka mao bitaw ning kaon na magbaboy kay sama ra man nagtae. Sa Brad, ang gitugot sa Ginoo pakanon ta paimnon gi. Isaias 36:12. Ibuhat nimo ni wa. Mutana ko nimo may kami magamit na nga bersikulo. Wa ano ni kaon to. Mogamit galig bersikulo makasabot pod. Ikaw may nagamit ana. Gibuhat nimo. Mangutana to pa. Gibuhat nimo ni wala. Ikaw no. Magkasabot ka na wala. Sugo. Magas Ginoo iya sus ka. Ginoo. Paimnon og gi patanog tayo. Gibuhat nimo ni wala. Sa inyo wala. Wala di na motubag, kaipit na. Ayaw pagbasa-basa bersikulo, wa ka kasabot. Ako'y nangutana nimo. Gibuhat ba nimo ni asa 70 years sumusunod ka mo sa Ginoo. Namukaon kag tayo mo inom kag tama na binuno. Ito yung gamit ng bersikulo, ako'y pangutana nimo nakasabot baka wala. Kaya nga nung i-compare nimo gituman pa din mo wala. Naman ka mo, di man nasugo. Di ba katong naa sa Leviticus 11:22. Di man nasugo. Karon na may sugo Ginoo. Pagkanon sa ilang tayo, paimnon sa ilang tayo, kaon tanid tayo mo inom kag di. Ito ba nakita ka nga ang isugo anak nga pakanon nagdiwal-liwal no? Ang kabastos nimo mura kag way batang way buot. Ang imong mga followers ngano magdiwal-diwal. Oh, imong bata diwal-diwal. Tarong baka makigistorya og tao nga adunay gitawag diri oh. Gamita imong ayaw pag binata. Ang imong style binata o niya. Ang imo pong mga followers comment wa ko'y batasan ikaw ay batasan. Si way batas.
maglason ba ka ng May karon, ka? so, Kasabaan Diyos, ka kinuuna. Kaog tayo mo ina mo dibuhat ba na nimo? Oo. Kasabaan sa taka kay magdiwal ka murag wa jud kay batasan. Di ba? Dibuhat ba na nimo? Ibuhat ba na nimo? Pagkakon sa. Oh, gitubag ta ka nganong buhaton man mga supakiro naman ang gisugo diha. Mao bitaw nang giingon diha. Pakiro. Sa paminaw, sugo lagi na alang sa mga supakiro. Kay ngano? Ang nahitabo diha, ang mga supakiro pahinaykan sa Ginoo, silutan niya pakanon niya tae, pakanon niya mga mahugaw nga mga lumtanan, ipabihog niya sa Ehipto, mao nay konsekwensya sa supakiro. Ayun. Dapat magbasa ka. Paminaw, magbasa ka, makasabot ka. Mugamit kag bersikulo, di ka makasabot niya pagasgawas ka sila. Unya, nga ingon sila na personal si Daig, nangasaba ra ko kay kamo nagkomment-comment wa ko ibot niya nagpagawas-gawas dila. Ayaw ko Ay, sus. yaga ay dili kay Jesus ko. Nagkapikon dayon. Dili lang pikon. Sermoni siya para makadisiplina pug ka ba? Kay pinangga ta ka. Di ba? Unya ang magkomentitor nimo pinangga nako, sermon ni siya ang inigsuon, minagulang ba? O minagulang, minigsuon nga dili magbinastos. Kay tinarong man ni atoa dire, atong sabton ang teksto nga imong gigamit ug applicable ba sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios ning rebilde man niya mo na nga pakan-unag hugaw. Mao na siya ang nahitabo. Unya mingo tuman pa ninyo. Basta mo rebilde ka, pakan-un ka, sunugon pagay ka sa Ginoo. Mo na nga tanan nahitabo kanang giingon diha sa 2 Tesalónica 2:10 nagingon nga tungod kay wa man nila dawat ang maayong balita padadaan silang espiritus kabakakan. Asa ato pa dai sila karon sila sa laglag. Doblang taon ninyo ani migo titubol og kaning anso kay ngano man. Rebelde man mo kay ngano, protestante gud mo. Protestante gud mo. Ang nahitabo sa Romano Katoliko gamit Biblia kaon og tae kay ang baboy sama na nagtae. Mo na nga wa na jud mo kasabot sa tinuod nga prinsipyos Biblia. O mao na nahitabo nag-angkon mo Katawhan sa sa Dios pero kaon matod nimo kay rebelde man mo nang gingon diri mo kay gipakaon na nagtae og gipahinom og iye. Ikaw kay rebelde man mo kay protestante o ni kay dapat lagi. Ang imong inistoryahan wala na batasan. Kay ngano, rebelde bagas pulong sa Ginoo. Kinsa may rebelde sa pulong sa Ginoo nangako sa pag-usab. Kami igo man misunod sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Kamo inyong giusab, mao na nga karon kaon mo bisag unsa. O wala na moy gitawag og formal, wa na moy kabuot kay wa na di na mo kasabot og unsay hugaw. Mao na nga ang imong diskarte diha, yaga-yaga gawas-gawas dila. Ay ko nga naa kay pag formal ba? Formal. Ana ra? Sige, seryoso migo, seryoso. Ngayon si Cristo migo sa San Lucas 10:8. Ano ko? Adto ka mo sa usa ka lungsod. Ya. Ngayon si Cristo. O, dili ko maglangan ka na ko mo sa di. Magulong ko. Ingane.